Personal nga mibisita si Police Brigadier General Arnold Argente, Regional Director sa Police Regional Office 12, uban ang mga miyembro sa command group ngadto sa buhatan ni Jensen City Mayor Lori Pacquiao ni nakalabayng adlaw. Tumong sa pagbisita ni Police Brigadier General Argente ug mga kaubanan aron nga hiskutan ang kasamtangang peace and order situation sa syudad. Ingon man ang ipatuman nga mas gipahugtang security measures para masiguro ang public safety ug security sa mga residente ug mga bisita. Atol sa meeting, gisabutan ang pag-augment ng mga personahe gikas sa regional headquarters dinhi sa Dakbayan para mas mapahugtan pa ang police visibility ug police presence hilabi na sa posibleng pagdagsa ug bagang duot sa katawhan dunga na usab sa nagsingabot ka selebrasyon sa Kalilangan Festival 2026. Ang maong collaborative approach ang nag-highlight sa hugtanon nga koordinasyon tali sa LGU ug sa Police Regional Office 12 sa paghatag og tubag sa security concerns pinaagi sa strategic deployment, heightened patrols ug sa pagbintina sa law enforcement operation sa nagkadaiyang lugar sa syudad. Susamang gihinguskan sa duha ka mga opisyal ang kamahinumdanon sa timely information sharing, community cooperation o pagbintina sa law enforcement presence isip tag-unang hinungdan sa pagpugong sa criminal activities o paglikay sa unsamang insidente. Kahinumduman nga nabantayan sa katawhan sa Jensen ang police visibility sa kapulisan o naghinaot ka kanunay na kining ipatuman. Mga katropa, ligon nga panglawas ang gikinahanglan aron malikay sa mga sakit. Mag-Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.